Asa sa itong hinalay, bi? Dala diri ah. Oh. A few minutes later. Han, asa sa itong hinalay dito ba? Dala diri. Chika ba? Di na ka masugo. Sige kang email. Tagay sa kong kwarta be. New Year bitaw ron. Si kwarta. Gusto kang kwarta? Hulat ako diri ha. Alisa ba? Alisa ba? Wow! Gusto makagkwarta no? Kuhaan ni diri kung makuha ni mo imo na. Okay, okay.